Mga van for hire nga gipalaya sa terminal sa Barangay Kamagayan sa Dakbayan sa Sugbo nakabalhin na sa Cebu South Bus Terminal. Samtang gihulagway sa Dakbayan ang terminal sa Kamagayan nga gawas nga iligal kini gigamit pa ang dapit isip gatasan sa mga grupo nga nagpadagan sa terminal. Aniya ang report. Naibdan og dunog ang mga driver og operator sa van for hire human sa unom ka adlaw nga nangita og dapit nga kabalhinan human papahawaa sa dapit nga nagsilbi nilang terminal sulod sa pipila ka tuig. Giasoy sa mga V-Hire driver ang ilang sitwasyon human gisirado ang terminal sa Kamagayan. Portigim lisura na mo. Giyon sa man to ninyo. Wa, igo ra may mga tagbaw pa mig tago-tago asa i-drop among pasahero. Kulba-kulba. Oh, kulba-kulba gyud. Wagi mi nay mato, Bernes 29 pizza ato pizza 29. Onom kadlaw sir. Gipapadayon sila sa Cebu South Bus Terminal human sila tuguti usab ni Governor Juan Garcia. Adunay 242 ka unit sa V-Hire ang nagsugod na sa operasyon sa Cebu South Bus sugod karong adlaw Mayo 4. Adunay sistema gipatuman aron mas hapsay ang pagpadagan sa V-Hire sulod sa CSBT. In behalf sa management sa terminal nalipay kay ko kay kanigod income ang gud ni di lang income inta maghisgot og income ang pagserbisyo ni Gov sa mga tawo nga nagkinanglan niya para dad-on dito sa kalungsuran. Magpasalamat ko sa dako gyud ni Governor Gwen nga mao gyud nagpahimutang namo aning lugar. Ako ipasalig nga mo-adapt mi sa bagong sistema kay naa mi sa bagong lugar dili man sad mahimo nga mao gihapon among sistema nga gamiton. Gihango pasam sa mga pasahero ang pagbalhin sa mga V-Hire sa CSBT nga padung sa bagatang bahin human masaag dito sa Kamagayan. Kami kay bawon dito na kugikan sa nawagdang ka. Oh, kapoy kay Glakaw. Okay na ang mas pabor diri kay di na ka magproblema. Sa katapusan napahiluna ra gyud ang V-Hire sector diri sulod sa Cebu South Bus Terminal apan dili lang kutob dihang isyu sanglit do na pay mas lahom nga isyu ang kanhi terminal diya sa Barangay Kamagayan. Nasulbad ba ng isyu sa mga V-Hire, nagpabili ng problema sa mga vendors sulod sa Kamagayan Terminal kay lakip silang gipapahawa. May problema na mo, sir. Sakit ang mundugan niya nga akong apo asal sa tibalinsan. Mayor, usa ko sa leader sa imuhang pagkandidato, Mayor. Usa akong nahimo nimong leader. Usa akong naningkamot nga mudaog jud ka sa among barangay. Nya ingon na lang kaksayon ba, yanayinuhon lang mi ba. Walay pahibaw, walay kuan para makaandam sabi mga driver, mga tindahan na diri makaandam ba. Way mga opisyal sa Barangay Kamagayan ang nahinabi dihang mibisita ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Samtang ipasabot ni Atty. Collin Rosell, City Administrator nga iligal ang pagbukas og terminal sa Kamagayan nga gitugod sa nakalabay mga administrasyon. Iya sa Dakbayan ang luna o gitagana kini kaniadto pa lang alang sa high-rise kondo alang usab sa makawani sa City Hall o mga mulupyo sa dapit. Tungod kay illegal gikinahanglan nga mabawi gilayon sa tag-iya nga mao ang Cebu City LGU. Nganong illegal man, first is kanang propertiya own na sa city. Anything here nga mo use kag property sa city, you should be properly authorized, and then maybe if you are allowed, you are also to pay something out of the rent of the use of the property. Klaro man na siya. Pero wa na may tabo. Magistorya sila nga namta toy extension ningko nga i-extend nimo ang illegal. Lisod man pag-extend og illegal. Lisod sad pag-extend sa contract nga wala mo exist. Gibutyag ni Atty. Rosell nga nag-operate ang terminal sa Kamagayan ni adtong wala pa ang pandemic. Ug ang koleksyon wa maduso sa panudanan sa City Hall. Matod sa opisyal nga kinagamyan nga koleksyon gikan sa mga V-Hire matagbuhan maabot sa 3 milyones pesos umuabot ngadto sa 60 milyones pesos sukad kini buksi hangtod sa pagpasira niini. Wa mo butyag si Rosell kinsa ang anaa sa likod nini apan padayon nilang gisusi kini. Ang punto naron nato is maoni nga if ever mo touch ta na din, it has to stop right away. Why? Because people cannot tolerate illegality. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.